asin. Ikaw po maring, nangayo pa ganihat oil. Naunsa naman yung tawag mo mga maring. Pero nangayo na po mo. Central. Dili na lang mo kuya. O dala na lang niya ako kusina. Kusina mo ha. Hello mga marites! Maghiskot kita o mga klasik-klasing pamatasan sa atong silingan. Nga mga marites. Number 1, talo. Kana bitong bisag naa diha, bisag daghan, bisag pwede. Di jud mga tag. Parehas ni ini. Buntag ura maring. Unsa may ato maring? Nauntak may tuyo imo ba? Unsa man? May takot na may galay mo. Ay dili pa manguna pasensya lang ikaw maring kay di pa manguna pakuhaan ako kay palabungon pa na. Sige na maring ba, kamay lang. Magtuman man ka maring. Pagtanong mo gimuha? Ay. Kadalo ba ni maring? Ala, puta na ka anong galay. Kadalo ba ni mo maring? Ayaw pagbuot oy. Ikaduha, koripot. Kanang bisag sweldo siyang bana. Di gyud mo kuot. Kung mukuot man gani, pila ra. Peras ni ani mga Maria. Ay, na silang maring. Ako ani silang panghagaron. Hoy mga maring, mag-food trip ta. Ay, sa mag-food na itong kaunon. Ay, mag-spaghetti lang doon ta. Sige, lamig na. Dugay na kanya ako spaghetti today. Pero, mag-sit-in sa lagi ta. Nga, abi na akong imong gasto. Matagong 50, gita, kada usa. Ay, kada ko na ng 150, 50 lang ako ah. Wala! 50? Kasweldo ra sa tumba na gahapon. Karon pa na tag 50 rin mo hatag rin namo. Basta 50 lang ako ah. Hindi mo musugot, hindi na tamuda yun. Korito! Ikatulo, palayo. Kanang ambot nga na, di siguro mo gasto, di mo kuha sa ilang kagaling panimalay, kipakayuon pa sa pikas balay. Pares ay ninduha ka mga marites. Yo, maring! Ngayon tako ni mo kasing maring ba? Oo, maring, may problema na. Pero maring, oh. Naman ni maring, ako din dalawang kita na. Ay, balik lang sobra. Sige. Ako na rin hatag niya. Ay, hatag ako niya maring. Ngayon kung oil be, tagamay lang. Kanina bang oil maring kay? Use oil na raban eh. What? Wala na rabay bang ko. Sige lang, kaya panggisa naman ako. Sige maring. Oh, laman. Sige maring. Iyo. Kung saan ako maring? Ngayon tak mo sentral maring ba? Di mo hapon maring? Unay po po gamay sentral maring. Kaniha maring nangayo kag asin. Ikaw po maring nangayo kag ganihat oil. Naunsa naman yung tawag mo mga maring? Pero nangayo na po mo. Central. Naunsa naman mo maring? Dili na lang mo kuya. O dala na lang niya ako kusina dito sa inyo ha. Maring, isog man. Relax lang. Unsa man? Ay, sasuka na. Wala. Wala ko nasuka rin. Maring, suko-suko manday ka. Nga manday ka central. Tala na, tala na. Ikaapat, palabaw. Kanang mamangita na lang gani ka, kuwang pa. Kung di man gani kuwang, nanubra. Hala ko no. Uy, maring. Maring. Ito naman ito maring. Ang maring ko ikaw mo ba? Si Parikoy ba? Kumusta naman ko siya? Ay, tuwa sa ospital. Gabi era niya to. Ang sama din na itabo sa iya. Diabetic. Abantog naman rin kaya ang sama niya sa tiyan. Wala pagkaayo. Diabetic dito siya maring. Oo. Kaya kumusta naman siya? Tuwa sa ospital. Di ko pala nagtiil. Ay, Ay, kaluoy ba? Joke naman rin ay. What? Batay ko gusto. Hihi, Palabaw. Ikalima, libakira. Kanang ikaw ay hisgutan kung wala ka. Ay, Maring. Pabantay ka sa ilo sila na dyan. O, Maring. Ano ba ito, ma? Lagi? Matamilan na siya kanya. Lagi, Maring. Nangalis mo pagit ang baho. Lagi, Maring. Ang damo na gusto niya. Kaya nalang na siya dyan.
Uy, mga maring, unsay topic na turon. Ay, nag-isplot ni sa parte sa mong baboy yung bagong biyahe. Maulit maring. Ako naman ito yung baboy. Ay, buyag. Ikaw no, mang damay, kanang bisag siya gaingon, di gud mo angkon. Nya ikaw nga kauban, damayon ka pa. Uy, maring, unsa ako nadunggan nga? Yun ka nga na ako, mawa ko ligo. Hala ka, maring. Asa man ka nakadungog, ana? Wala man ko magasulti, ana. Na, maring, dili na importante yung asa ko nakadungog, ana. Kasi siya siguro si maring. Uy, iyo pang damay ha, karon na ako nakadungugan na. Ayaw pa takang istorya, ha? Basi magkagupot kita, ani. Ay, maring, sa isa ba yung maring, no? Yung tinuod mo pong maring ko? Oh, tinuod yun maring, pero ayaw pang damay. O ikapito, himantayon. Kanang, kung unsa nga tayo sa siyaging bulan, bantayan ka. Hangtod sa karon, bantayan gihapon ka. Kung sikabubuhan sa mong kinabuhi. Naunsa maring mga maringa. Ay, maring, mabantik hindi ka dyan. Punta ko lang siya. Basi maring, labi siya gaon. Ay, baka pamantay na yung mga buros. Siya, nagpo si Pagpag. Basin sa ginuon maring nga buntis siya. Mga maring, unsa may topic na turon. Ay, nakagispat may bahin mo ba? Anong, nakakita mo kung nakabantay mo kukunin mo nga indako ka? Maring, buntis ka? Mga maring, mauli na inyong topic, unsa naman ni. Mga maring, atong nangaging bulan ninyo kung gichismis nga nagsakit ko nga nagniwang. Karon inyo na po kung gichismis nga nanambo ko nga nabuntis ko. Asa na makuha mo lugar? Sana naman si Maring? Ah, di gyud mga nilantayon mo. Bisag kung sa pamatasan sa mga silingan ng mga marites, himantayon, dibakera, dalo, koripot. Pero, pag abot sa panahon, nga adunay tang emergency, kanang mga silingan na, maduulan na sila. Busa, bisag kung sa pamatasan sa mga silingan ng mga dibakera, mga marites, panggaang gihapon na to siya. Pero wala tayo choice. Silingan yun natin na sila. Thank you for watching!